Pero wala ngalan nga mong giisa ipasidunggan karon, ngalan lamang ni Kristo Jesus. Amen. Tonight ang akong ikasulti son mauni paggamit sa Ginoo. Amen. Abi nyo maigsoon, kabalo bang maigsoon nga ang kalibutan karon nagkinahanglan ninyo. Ang dapit kung asa mo gibutang karon igsoon, kinahanglan na sila nimo. Wala ta giluwas sa Ginoo aron magsigig simbara, lingkod-lingkod igsoon, manayaw ra kutob, no. Igsoon sa 12 years akong ministry, glory to God lang. Daghan kay tao ning duol na mga kriminal kasagaran, kay kriminal masag ko normal ra man na. Daghan ka mga drug lord igsoon, mga drug dependent, mga rugby boy, ang uban mga hitman. Actually na ako'y kauban dre nga naa karon diri nga usa na naa pa na gidaladala nga balas 45 sa iyang paa. Daghang tao ron nga uhaw kay sa presensya sa Ginoo sa iyang pulong. Abi niyo maigsoon, daghan ko gibalibaran nga invitation sa prisuhan. Nay mag-chat na ko mga inmate ka, pastor gimingaw nang ibalik kami diri pastor. Abi niyo maigsoon, kinahanglan ta sa Ginoo. Kay ang kalibutan karon grabe na kadautan. Ako igsoon na ako sa police station as one of the PNP life coach. Perminti akong naong na dito, kita ako sa record igsoon, grabe ka kusog karon sa illegal nga droga, tanan ning level up ang kadautan. Back then sa panahon ako 12 years old ko nakatilaw siya po 1996 December. Karon akong gipamalandungan ning balik ka kusog na akong papada kay bawo na hapit ko i-rehab nila igsoon. 16 kapin katuig ko. Sige, suyok og siya po. Usa ko sa pinakabata sa Clarin nga nakatilaw og siya po. Gusto mong mangutana ng uban magduda at tuwa ko sa mua Tangaran, Clarin, Bohol. Yes, I was 12 years old that time. And then mag-13 ako pag-December. And then nagkagrabi na maligya kong siya po. Nagrugby ko, bulkasil, marijuana. Tanan ng mga suyupuno igsoon. Nambuntis o babae. Grabe, ula akong nakita karon nga murag himbalik, murag na times 2, times 3 ang kadautan. O di ni mo honong kung di ta mo lihok igsoon. Amen? One time gi-interview ko og hippie. Ingon siya, Pastor, since you are a former drug dependent, unsa may the best way para maundang ang shabu? Daghang nangutana na ako ng mga kapulisan, mga classmate na ko igsoon since connected ko nila. Ang akong dito bago sa lang, kung ang tanang mga drug dependent, mga manuyupay diya, makabaton na nagkahadlok sa Ginoo, wa na'y halin ang manindaw shabu. Ang prisuhan di makabago. Ang rehab dili kabago. Na ako'y amigo igsoon nga gusto mo gawas og rehab. Kay maghikog na siya sa sud sa rehab. Kay gusto siya mo suyop, gimingaw siya. Wailain nga makausab sa atong komunidad igsoon. Kita nga nakaibaw sa kamatuoran. Kita nga nakaibaw nga na Diyos nga milagroso. Nga mubag-o sa kinabuhi. Patay na akong mami igsoon. Siya nakailan ako. Sige to kataki akong mami tungod kay bundakan mo na akong makasuyok ko. O di ko kakawat sa kwarta sa barangay since she was a former barangay treasurer for her long times. Basta di na ko makitaan tong mga kahon nga naay kwarta nga isweldo sa mga barangay official igsoon, mag-wild ko. Ang bay uyog-uyog ko na ko. Ang TV bisan magsalita pa ilambos na ko. Akong oy patong na ko sa ligi na itay magkadugo ni. 3 times ko nag-attempt og suicide kay galipog na ko igsoon. Abi yung maigsoon akong nabantayan karon ni balik ng mga ingana. Grabe ang kadautan karon na level up. Every time na magtanaw ko sa mga news, grabe social media, normal ang rape, kriminal. Naman jud ko nagpuyo kanunay sa prisuhan igsoon. Actually gipaabot na ko sa Cebu City Jail. Pero busy pa kayo diri sa Bohol igsoon. Akong nakita nga grabe na normal na. Patay, priso, okay ra sa prisuhan kay libre kaon. Hangtod ang mga ning-claim nga anak sa Ginoo dili mo lihok. Hangtod ang mga Kristohanon magpabiling nga murag wala ray nakita sa palibot igsoon. Magpabiling gyud sila. Igsoon ang kalibutan na kinahanglan. Giluwas ka sa Ginoo kay ikaw may himuong instrumento sa kaluwasan sa imong pamilya, sa imong silingan, sa imong mga kaila, sa imong mga classmate igsoon. Amen. Dili aksidente nga nakadungog mo ani nga mensahe. Mauni ang gikinahanglan karon according to 2 Timothy chapter 3. Sa katapusan mga adlaw, magkadautan, grabe kadautan ang kalibutan. Dagag relihiyoso, sige simba, pero wala bag-o ang kinabuhi. Ang ipangita sa Ginoo igsoon karon katong nagalagad niya nga matinud-anon.
Because the truth is this. Listen, look at me. Dili ta gamiton sa Ginoo effectively kung naay mga butang sa tong kasing-kasing at tigaw taguan pa. Kung nag-engage ba ta o binuhatan sa kangitngit, yes, maayo ka mawali, pero nakayagi kabantay mo, walay impact nga naman. Mismo si Lord dili mo bless sa imong gibuhat, kay naakay gibuhat nga dili maayo. Ako mong gitawag karon na igsoon, ako mong gi-encourage, be faithful to the Lord. Kung gusto ka igsoon na ma-appeal sa great harvest this end times, nga daghang kalagpadala sa tilan sa Ginoo, kinahanglan magmatinod-anon ta. Ang anointing ni Lord dili mo fall sa mga dishonest ni Lord. Once maglakaw ta sa pagkabalaan, once paminaw, so I believe right now, samtang nag-istorya ko ninyo, the Holy Spirit is here and nag-istorya niyo. Paminaw mo, listen carefully, tagaan ito mong sikreto for us to become an effective witness ni Lord this end times. Nga naman, karong panahon na dautan kayong kalibutan, daghan kayong magwali na yagaan. First time ning suod ko sa Kabawan, Igsoon, Tagbilaran. Diya pa ko sa gate, Bohol District Jail. Kita ko mga customer na ko sa una sa namaligya ko kong sabo. Ala, ming suod lagi malabs akong nga sa klarin. Abi ng mga Igsoon, usa sa banggiitan nga nasa prison, bago pa ko kay Bao, kay na prison na pag-ingon siya. Marad kabalo, baka pagsudi mo sa gate. Gingnan ako sila, amigo na ko na. Kung di mo mamati sa pulong sa Ginoo, ayaw nagigayagain. Nga nung nakaingon siya, saksi siya na ako, iyang nakita na tinuod ang tinud-anay kapagkuhan milagro na gihimo sa Ginoo na ko. More than 16 years in drug addiction. Dili lang ko normal adik sa una mga Igsoon. Dili lang ko normal kay once human ako makasuyo, magrugby ko, magbulkasil, magmariwana, barnes, gasolina, egg sa pindilbed, aso sa katol nga labinder. Daghan kay ko gihimo sirap. Sa panahon nga dalhon ako sa rehab naman akong papadya, murag na ining huros hangin ba na, what if mo sagmpit kas Ginoo, wa may mawaan mo. Di ako Igsoon kay di makumuto Ginoo ano man. Sa diyang sige pagugsuyo pag siya po sa una, daghang kauban akong manayupay lain-lain reliyon. And then na-conclude na ko nga way Ginoo binuang ni, no? And then atong ikaon akong garbo Igsoon kanay mga adik-adik gahi ni mo dool sa Ginoo. Di may basta-basta pahilakon. Ginoo rin makapahilak na mo. Nabilay dagang mga adik-adik nga mga disciples na koron nga ingon sila, Pastor Gahi kumugilak, ako'y mo pahilak og tao, pero ngano man eh. Yes, because of the presence of God. Dahil walang matigas na puso sa mainit na presensya ng Diyos. Amen. 8 p.m. in the evening, naginugto ko sa bed, ningingon ko, na may Ginoo, kapuya na sa kinabuhin ako. Paminaw nga, gusto na ako na i-prove niyo Igsoon, aside nga milagroso si Lord, ipangitagas Ginoo. Nalipay ko nga naari uban nga mga bata-bata pa nangalagad sa Ginoo. Ako nga nang ilawa, sige kong suyo. Mag-prayer meeting sa mo sa una, batuon ako. Bundakan ako, mga nayawaan naman mo, nagtapok-tapok mo niya. Kananay magsinggit og Jesus rin, mabungkog ko, di ko ganahan. Magdakog babae, mag-sex, mistaas na sila di nag-prayer meeting. Magdakog si Girilio, reverse. Ako na silang gi-insulto mga Igsoon. And then sa katong time nga murag na yung huros nga hangin nga, what if mo scumpit ka sa Ginoo? Paminaw mga Igsoon. Yan ako ning i-share because I do believe some of us right now, na ay upang mga mahal sa inyong kinabuhi nga nagapos sa mga makadaot nga bisyo. Timani ang ingon ni David, kinsa katong mupugas o luha, muani o kalipay buhon. Amen. So mauto ako kibaw nga ang luha sa akong mami Igsoon nga namatay na. Ingon ako mami, usa ka baril nga luha, di pa igon ako hinila. Aning anak na ko nga padlungon kawatan adik-adik. Pagluhod na ba yung Lord? Kung tinuod ka nga gamhanan, kung naabad si Ginoo, pwede ba ko nimo pag-uhon? Pamatod ang imong pagkagamhanan, pinagis pagpag-una mo. Basta mapag-o ko, ginumunda ko, eskwela, graduating criminology student ko sa Mater Dei College, Tubigon, Bohol. Mauto Igsoon nga naghilak ko, kaya gaya man tamang hilak, pero sa akin ay mga times nga itugot sa Ginoo nga pupun pasakitan tag maayo para mo duol ta sa Ginoo. Ning luhod ko dito, di man ko kamao-mampo, kaya awa man ako Ginoo, ningingon na ko mauto. Kung tinuod man nga naay Ginoo pa matuldi ang imong gahom sa pagbag-o nako. Kay gahi ko patuo Ginoo sa akong papa, mga ambong nagmasakiton Igsoon, na time na naipagpul gidari to. Tanaw ko lang kalakaw pero ako mo tuo. Nangabuang na sila, anak ako. Sumatong luhod ko, hila ko. Basta mabag-o ko Ginoo, maundan ko eskwela. Mga lagad ko di mo.
Mao to hila ko dangoy-ngoy, grabe, praying nga groaning bitaw agulok igsoon, nakatuog ko. Early in the morning, mga around 5 AM, nakamanta ko, basa kaya kumunlan sa punda, sa luha nako. Hinahila ko, nga ano man eh. Nagsige kong hilag nga lami kaya akong gibati. Lami pa sa 1-8 nga siya po. Lami pa sa tanang droga, mga daghang babae nga akong hilabtan. Nga ano man eh, di laki man eh. Ang akong feeling igsoon is peace, grabing kalinaw, akong luha nagsigilang. And then nakadungog kong kanta. God will make a way where there seems to be no way. Nagpatukar akong maguwang na diyan. Duha to nga kanta, musta ka tong sa Hillsong. I love you, all of my heart is in you. Gila na ko. Musta man. It takes 30 minutes to realize nga akong ibati si Lord na ni. Huwaan ako nakita, pero akong nabati siya. Dahlan ko naaw po sa danan. Di ako mami, nagpahangin. Di ko mami, mundan ko kiskwila. Kaya magpastor ko. Ha? Hapit sa itanggang ako mami, igsoon. Ha? Huna-hunaan kay dagpo, kay gugasto, daghan pakublon. Kaya kung mami nagkahuman, nagkakonsidin, no, ako inan, me. Anong ibati? Hindi ko para pulis. Para lagyan ko sa Ginoo. Huwag magtinog akong mami, igsoon. And then, after that, that was January 2012. Og hangtod sa karong gabi nga nakitaan ko sa inyong atubangan. Shabu, sigarilyo, inom, babay, rugby, bulgasil, marijuana, syrup, barnis, gasolina, aim sa pindilpil, pagpangawat, pagpangila, day tayo nga manulis na may biruwa malahos, kay hapit magpatay akong mga amigo magigag prisukan. Kaya bas hindi ko makita nyo, first timer pa man. Hangtod aning adlaw nga nakitaan ko ninyo. Nawa ng tanan. Wala kumuwagi rehab, wala kumuwagi prisuhan. Sa una mahadlok og pulis, pero karon ang pulis maminaw na ko. Pastor, pwede ka mo read Bible study ta? Pwede ta mag-prayer meeting, pastor, di ba? Ikaw Lord ingani di ay. So nakita ikso nga napay daghang tao karon nga uhaw, and I believe this message right now ipadungog mo. Siguro mo pa nyo din nag-ampo sa inyong mga kaliwat nga maluwas. Naluwas mo. Wala mo naluwas kay maglingkod na minaw magsigig amen. Giluwas mo kay sure ko na yung mga kalag nagpahabot ninyo. Amen. Maybe some of us here right now ang kabugat ninyo inyong family. No! Kasi saan sa buhat. Tuo lang ni Ginoong Jesus, maluwas kalakip ang imong tibok pamilya. Kung mag-give up ka, kinsa pa may mahimong instrumento sa kaluwasan sa inyong pamilya. Amen. Gigugmata sa Ginoo, palanggata ni Lord. Siguro karon naging istorya ko ninyo, and right now the Holy Spirit nagkonbiktar ninyo. Mao lang niya ako i-share nyo ikson. Once dibati nimo nga mingon ng Holy Spirit of si Lord nga anak buhiin eh. Dalit din eh, buhiin na. Buhiin na, kay gamiton ka sa Ginoo. The truth is this, dili ta akong balikon, gamiton sa Ginoo effectively, powerfully. Kung dili ta magpuyo nga fully surrender to the will of God. Amen. So sa kagamay pagdasig lang nining mabungahon nga kagabion.